Sunog sa Cagayan de Oro City Hall of Justice, posibleng gituyo. Si Daryl Anunciado sa report. Migawas ang mga taho nga gituyo og sunog ang Hall of Justice sa siyudad sa Cagayan de Oro niadtong Biyernes, diin miabot ngadto sa 28 milyones ang gimanaba ng danyos. Si Senator Aquilino Pimentel III nanawagan sa kapulisan nga tan-awon ang kasong arson nga posibleng rason, gumikan sa nagkadaiyang kontrobersyal nga kaso nga gihuptan sa maong korte. Lakip sa mga kaso mao ang summary killing sa magsuong Harold ug Roland Hamaka, diin adunay nalambigit nga mga police officials. Ang pagpamomba sa siyudad niadtong 2013, ang kaso ni Iligan Representative Vicente Belmonte ug uban pang kabahin sa drugas. Matod ni Cagayan de Oro City Police Office Deputy Director Danildo Tumanda, dunay mga na-recover nga mga armas ug hinagiban sama sa kutsilyo ug sundang sa fire scene. Apan si Senior Superintendent Faro Antonio Olaguera niingon nga padayon pa ang investigasyon kauban sa ubang mga ahensya. Sugod karong adlaw ang Regional Trial Court, Municipal Trial Court in Cities ug Prosecutor's Office temporaryong mapahimutang sa opisina sa City Tourism. Samtang gilusad na ang Special Investigation Team alang sa hugot nga investigasyon. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sunstar Pilipinas.